tayong sudanan karon pa. Pabuto ron nato yung mama, basi nato dasod andron. Aw, sige pa kay gutom. Nagit kay ko pa. A few moments later. Oy ma, unsa sudana imong gidama kay gutom na kay ko sa tanan ma. Unak, naara ko'y dala isda. O asa bang istero mo gidala? Oh, bitaw ma, asa man ma? Tara, oh. What? Duha ni kabuok isda. Ang isa prituhon, ang isa sa bawon. O, fights na. Pangsudan na to. Ay,